Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ginuman kaninyo. Mga igsoon, may gabi kaninyong tanan. Uban sa atong kuraparuko, si Father Nilo Sabillon, uban sa tanan nga nagkatapok dinhi, atong gihalad kining santos nga misa alang sa tanan natong mga katuyuan. Kita nagpasidungog kang Senyor San Isidro Labrador, atong patron, nining ikaunom nga adlaw sa pagnovena. Maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Maluluyon nga Dios, itugot nga mong gibuhat, nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan, og midiretso sa Samotrasya. Og sa pagkasunod adlaw nangadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlaw igpapahulay, migawas kami sa syudad og miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami og nakigsulti sa mga babayi nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira, nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay. Unya, iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay, kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Og wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo o kung sa kabagong awit sa pagdaig, diha sa katilingban, sa mga nagtuo kaniya. Papalipayang Israel, diha sayang magbubuhat. Pasadyang mga anak sa Sion, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalimpay sa iyang lungsod. Padaygaw sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Pawita sila pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpad. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, o gidayanan niyang
igsanon o kadaugan. Nalipay sa iyang lungsod, pasadyang nagtukan niya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan, nga nagtuo kaniya, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuuran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo ni ini, aron nga inigbuhat nila ni ini, inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taod-taod naman ta nga nagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa Easter season. Gani mga duha ka semana gikan karon ato namang saulugon usab ang Pentecost, pagkunsad sa Espiritu Santo. Mao nga sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdom sa iyang mga tinun-an. Mingon siya nga
magpadala ako kaninyo sa espiritu sa kamatuuran nga gikan sa amahan. Mao ni ang Espiritu Santo, mga igsuon, ang ikatulo nga persona sa balaan nga Trinidad. Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gitawag nato og sanctifier, tigbalaan, tighimo nato nga santos. So mao na makaingon ta nga kini si San Isidro nahimong santos tungod kay iyang gidawat ang Espiritu Santo diha sa iyang pagbunyag. Unya iyang gidawat sa iyang kinabuhi, namati siya sa mga tambag sa Espiritu Santo o mga lamdag sa Espiritu Santo. Kita po di ay nga binunyagan o nakadawat sa Espiritu Santo, mahimo pud tang santos o balaan. Basta lang pod nga mamati pud ta sa tambag sa Espiritu Santo. Mamati ta sa lamdag sa Espiritu Santo. Kayon saon man pod ang Espiritu Santo, mutambag siya nato kung dili ta mamati sa maong tambag. Magunsa man ang lamdag sa Dios, Espiritu Santo, kung kita mismo mo insister sa atong mga kahiwian. Pananglit ang Espiritu Santo nga atong magtatambag moingon nato, ayaw pamakak, sulti kanunay sa kamatuuran. Apan kung mamati ta sa laing mga tingog, sama sa tingog sa yawa nga mutintal nato, o kaha sa dautang tambag sa atong higala nga naghimo usab sa maong katuyuan, nandili gyud ta masantos. Kay wala man ta mamati sa tambag sa Espiritu Santo. Kung moingon ng Espiritu Santo, ayaw panikas, ayaw panapaw, ayaw panglibak, kinahanglan nga patalinghugan nato kining maong mga tambag ug lamdag sa Espiritu Santo. Ug ato ning buhaton, mahimo ta nga santos ug balaan. Mingon man sa Hesus sa Ebanghelyo nga ang Espiritu Santo musulti nato, mupahinumdom nato sa tanan nga gitudlo ni Kristo. Labi na gyud sa panahon sa pagsulay, panahon sa kalibog, panahon tingali sa kaguulog kasakit, siya maghatag nato kahupayan, pahinumdom, nga bisan pa anaay mga kalisod sa kinabuhi, kung kita magpabilin nga ligon, kita makapadayon o makabot nato ang kabulhanan nga gisaad sa Dios Amahan. So importante kaayo mga igsoon nga mamati ta, mamalandong aron madungog nato diha sa kahilom sa atong pagpamalandong ang hunghong sa Espiritu Santo. Mingon pagayod si Jesus sa Ebanghelyo nga moabot ang panahon nga naay mga tao nga musulay paglutos kaninyo, buot gani silang mupatay kaninyo, o gisultihan ko kamo niini aron inig kahitabo na mahibalo kamo niini. Gipasidan-an ta ni Jesus mga igsuon nga kung kita magpabilin nga ligon paghupot sa atong mga prinsipyo nga Kristohanon, naay panahon nga kita lutuson, naay mo kontra nato. Dili ni kalikayan mga igsuon nga kung kita ligon sa atong prinsipyo, naagyoy dili mahiuyon sa atong magahimo. Kay tingali ang atong maayong buhat mahimo man nga sukwahi sa ilang naandan nga kahiwian. Mao bitaw nga kung duna gani mo ingon nato nga wa gyud kay kontra, buutan kay ka. Ayaw diretsog tuo kay dili na mo follow nga kung wala kay kontra, buutan ka. Usahay na mong mo ingon nako nga may kay na siyang tao, may kay kang tao, Father, wa gyud kay kontra. Mangutan ako sa kong gaglingon, ngano ka nga wa ko'y kontra? Basin baya kung ang hinungdan ngano nga wa ko'y kontra, kay moyon-oyon lang ko, bisan sa dili mao nga gibuhat sa uban akong mga kaigsuunan. Kung dunay kahiwian, dili lang ka mubadlong, oyon lang ka, sige lang, okay lang. No? Og naay ginikanan diha nga makakita og kahiwian sa iyang anak, dili lang pud mubadlong,
Pero sayod baya ta mga igsuon nga kabahin sa atong Kristohanon nga katungdanan mao ang pagkurihir sa nasayop, pagtultol sa nahisalaag. Mao nga sa atong paghimo nining propitanhong nga buhat, dili kalikayan usahay nga naay masilo. Pero wa pug ko moingon nga pangita sa mugdaghang kontra, no? Kay kung daghan pug kag kontra, basig palaaway lang yun pug ka, no? Dili pud na siya maayo, no? So kinahanglan nga discerning ta na malandong ta pag-ayo. Unsa hinungdan ngano nga wa tay kontra, ngano nga duna tay kontra. Kay usahay ang usa ka tawo wala siya kontra kay nagpalibot lang niya ang mga tawo nga sige ra pug uyon niya. Tingali tungod sa kahadlok, tingali tungod sa self-interest. Nga doon na po sila makuha kung sige lang po sila uyon-uyon. Pero sayod ta mga igsuon nga ang matuod nga prinsipyo nga Kristohanon usahay nagkahulugan nga dunay dili mahimuot sa atong maayong buhat. Apan mingon si Jesus sa Ebanghelyo, ayaw kaguol. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo. Mga igsuon, ang Espiritu Santo maghuhupay, magtatambag, manlalaban, tigbalaan. Kung atong pamation ang tingog sa Espiritu Santo, atong patalinghugan, kita muuswag diha sa kinabuhi nga Kristohanon. Mao kini ang gihimo sa tanang mga santos o kini si San Isidro Labrador, dili eksepsyon. Iyang gidawat ang Espiritu Santo, iyang gipuy-an, iyang gipatalinghugan ang mga tambag. Ug mao nga siya sulundon, dalaygon, buutan. Ginaingon nga ang mga santos nagasalamin sa mga hiyas ni Kristo. Ug diha sa kinabuhi ni San Isidro, suma sa inyo ng nasayran, makita nato ang mga inuntang punga anino ni Kristo. Makita nato diha sa iyang kinabuhi ang pagkamaampuon ni Kristo, ang pagkamakugiho ni Kristo sa iyang pagbudlay, ang iyang pagsakripisyo, ang iyang pagkamanggihuna-hunaon, pagkamanggihatagon, labi na gayod ngadto sa kabos. Ilado na kaayo sa atong panumduman nga si San Isidro hinimbahon, maampuon. Gani sa mga imahin nga atong sagad makita, si San Isidro ug nasa iyang likod adunay anghel nga nigtabang niya sa pagdaro. So ambot unsay interpretation ninyo ni ana, pero ang bottom line ni ana nga duna siya mga kaabag, katabang sa trabaho, unya natapos yun niya ang iyang trabaho. Wala niya gineglect ang iyang mga obligasyon. Kung siya usa ka mag-uuma, nagkugi siya aron matapos ang iyang trabaho, matuman ang iyang katungdanan. Dili babag sa iyang panrabaho ang iyang pagkamaampuon, pagkahinimbahon. Diha sa iyang kinabuhi, nakita nato ang iyang debosyon sa Dios o sa laing bahin ang iyang kakugi, pagtapos, pagtuman sa iyang obligasyon, sa iyang trabaho, siya makugihon. Unya, usahay dili kay ni mahisgutan, pero sa mabasa nato sa iyang kinabuhi, usab si San Isidro, kauban ang iyang balaan usab nga si asawa nga si Santa Maria. Silang duruha matinabangon, manggihatagon sa mga kabos. Bisan pa sa ilahang yano nga kahimtang sa pagpuyo, kay siya mag-uuma, apan ang mga tao nga kabos, makadawat gayod o mga panalangin nga ilang gipaambit. Kuna sila'y makita nga gigutom, ilang dadon sa ilang panimalay o ilang pakanon, o didto napakita nila ang ilang pagka-manggihuna-hunaon, ang ilahang pagka-manggihatagon. Sa ito pa, kung ako'y pa-describon ni San Isidro,
makaingon ko that he was really a practicing Catholic, a practicing Christian. Muna itong pangutanas itong kogalingon, kita practicing Catholics ba? Practicing Christians? In all the senses of the term, practicing. Sahay God, may ngunta practicing Catholic kanang hinimba, maura, no? Pero kumusta man ang iyang gugma sa isig katao? Si San Isidro, ang iyang pagka-practicing Christian, dili lang diha sa iyang pagkamampuon, hinimbahon, dili lang sa iyang pagdebosyon sa simbahan, kundili diha usab sa iyang pagka maayo nga Kristohanon, maayo nga silingan, diha sa iyang pagkamaayo nga tao. Kanunay siya nga nagtabang sa kabus o nagkinahanglan. Diha tingali po'y mga wala mahimuot sa iyang gibuhat, pero siya nagpadayon sa pagbuhat sa husto ug angay. Tungod kay mao kini ang iyang napamalandungan nga maoy angay nga buhaton. Usbon ko pagsulti, siya San Isidro nahimong balaan tungod kay siya sa kanunay nagtuman sa kabubuton sa Dios, sa mga sugo ni Kristo, mga gitudlo ni Kristo sa Ebanghelyo, nga gipahinumdom kaniya, gilamdag kaniya, gitambag kaniya sa Espiritu Santo. Mao nga siya maampuon, siya hinimbahon, siya makugihon sa iyang panrabaho, o siya usab, usa ka manggihunahunahon, matinabangon, o mahigugmaon nga tao. Sa atong kaugalingong kinabuhi, mga igsuon, hinautunta masunod nato kining maong mga hiyas ni San Isidro. Hinaot kita usab mamati sa tingog sa Espiritu Santo, musunod kanunay sa mga pagtulunan ni Kristo, labi na gayod sa pagampo, pagkugi sa atong panrabaho, sa atong paghupot kanunay sa atong prinsipyo, bisan ko na ay dili mahimuot kanato usahay ug maglutos kanato, maningkamot kita nga sama ni San Isidro kita magpadayon sa pagbuhat sa husto ug angay, kita magpadayon pagpakita sa atong gugma ug pagkamanggihunahon-naon. Pamatio nato ang tingog, ang honghong, ang tambag sa Espiritu Santo, dili ang mga pagtintal o ang pag-agni sa yawa uban pang mga dautan nga tambag. Manindog ang tanan. Daghan ang nakasaksi sa ilang pagtuo, pinaagi sa ilang pagkinabuhi. Dinasig sa ilang panig-ingnan, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan ug moingon kita, Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, magbudlay sa pagdala sa Diyos ng mensahe sa paghinulso ngadto kanila nga sa kinasingkasing nangita sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ang imong saksi. Nga ang mga politiko, mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo, pinaagi sa ilang matinud-anong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag adlaw, dili unta makapaluya kanato, hinuon pinaagi niini ang atong pagtuo motubo o malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo ug molahutay diha sa ilang paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong tiyupilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Amahan, hatagi kami kaalam o kaisog pinaagi sa Espiritu Santo, aron kami malig-on o magmakanunayon nga musaksi sa imong gugma, diha sa matag kahimtang sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, mudang nga tunta nganha kanimo ang among mga pangaliya, uban sa paghalad nining mga gasa, aron kami ngay mong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento, sa imong dakong gugma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayod, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya, pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa, nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na si Padre Orly. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalanuna mo sa matagadlaw. Ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Jesus. Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaloy ipagtanaw, Ginoo, kining imong katawhan. Gibag-o mo kami pinagi sa mga misteryo nga tunhay. Itugot nga makadangat kami nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog, malingkod ug dugay. Nining ika-unom nga adlaw sa itong pagpadayong pagpangandam alang sa kapistahan pasidungog sa atong mahal nga patron, Senyor San Isidro Labrador. Atong pasalamatan ang mga tao nga diin nahimo nakatabang aron mahimong magmalampuson ang ato ang novena nining adlaw. Pasalamat na to sa atong mga pilgrims nga gikan sa Libo, Amonsaw, Upper Lugsangayn, Butong, Kalugdan. Uban sila mga coordinators, Daniel Ribias, Carmelita Dunal, Terencio Martinez, Nilsi Lintes, Joseph Anthony Sigizabal. Ugubahan sa mga offerers nga gikan sa sitio Alang-Alang, Mantalungon, uban sa ilahang coordinator nga mao si Brad Jan Muran. Pasalamat usab nato mga igsuon sa atong bread and wine kanang offerers nga sila si Pedro and Ma'am Hanili Karikitan, Marlon and Ma'am Joy Dikdikin, Sir Tommy and Ma'am Lilian Karikitan, Engineer Fernando and Ma'am Marcela Armisin, Sir Bilmer and Ma'am Jima Cartilia, Ma'am Annalie and Ma'am Liza Cartilia, Sir Nerofi and Ma'am Amy Tradio, and Brad John and Engineer John Francis
Murain. O kaniyong tanan, daghan kaayong salamat, masipang pakpak alang kanatong tanan. Pasalamat usab mga igsuon sa ato ang mga lictors and cantor, sa ato ang lay ministers, sa atong altar servers, sa atong usher and usherates, o pasalamat usab nato sa ato ang PYCC sa ilahang pagpahigayon sa kanunay sa ato ang pag-live sa Santos nga Misa aron ang atong mga kaigsuonan nga tuwa na sa laing suok sa kalibutan makakuyog gyapon kanato sa atong pagpasidungog kang San Isidro. Ato pasalamat pinagi sa masipang pakpak. O pasalamat usab nato mga igsuon sa ato ang choir karon. Salamat kayo sa inyong pagbisita kanamo aron mamahimong malambigit nining ikaunom nga adlaw sa amo ang pagpangandam alang sa kapistahan pasidungog kang San Isidro. Pasalamat ngadto sa Mabulo Grand Choir. Salamat kayo. Hopefully dili mo matagam og mo balik pa mo og hopefully sad sunod yung balik dili na mo masaag. Og labos sa tanan mga igsuon atong pasalamat ngadto sa ato ang Mass Presider and Preacher. Siya kanhi ay nga team moderator namo dito sa Mabulo pa o kanhi ay po ang maestro nako sa philosophy o karon kasamtangang team member sa team of pastors sa St. Teresa of the Child Jesus dito sa Lahog, Cebu City. Atong pasalamat ngadto kang Reverendo Padre Benedicto Tao. Salamat kaayo, Padre. Ugmang adlaw ang ato ang mga pilgrims mao ang gikan sa Nalhog, Latawan, Kabangahan, uban silang coordinators nga sila si Marilyn Pipito o Jiri Gabiula o Diosdado Bilia. Ang atong mga offerers gikan sa Sampig, Grand China, ubos sa ilang coordinators nga sila si Bernardo Gutierrez and Jerome Kabalay. Ang atong choir ugmang adlaw mao ang Voices from the Highlands. Mga mahinungdanon usab nga pahibalo, una ang ato ang mga misa ilabi na sa bisperas o sa piyesta. Aron pitsa 14 mao nga ato ang bisperas. Ang misa nato sa alas 10 sa ako nang giingon gyud sa makadaghan ya balik-balik ko nato aron di makalimtan. Ang misa nato sa alas 10 mao nga atong Pontifical Mass uban ni Archbishop Alberto Oy. No, alas 10 sa buntag. Ug unya ini kahapon mobalik ta para sa prosesyon, no? Mamalik kay punta para sa prosesyon kay walay na overdose sa pag-ampo, no? Kay si San Isidro mainampuon. Unya ini ka piyesta ang atong mga misa alas 10 o alas 6 sa buntag alang sa mga maghikay, no? Alas 10 sa buntag para sa mamistahay, no? Alas 3 sa hapon para sa nanglahos og pamista pero wa pa makasimba. Unya alas 6 sa hapon alang niatong naglabad na ang ulo. Nganuman kay nahurot na ang hikay, no? So salamat mo ni atong mga schedule niya alas 8 sa buntag sa mao ang ato ang pamunyag. So mo ni siya atong ibutang kanunay sa atong huna ang mga schedules. Paninduman na to nga ang pinakaimportante sa piyesta dili ang paghikay kung dili ang paghatag og panahon sa pagampo o pagsimba. O niya, pinigkapiesta o labi na inigmisa sa mga misa na to, ato lang ipaambit usab ang ato ang mga bunga sa atong mga pagpaningkamot, bunga sa ato ang kanang mga baul. So daghan kayong salamat o way sapayan. Palihog, manindog ang tanan.
Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo.